son. Nagsige na nagselfon-selfon dira. Pamugas dito. Daghan mo gasto dito. Mama sad, uy, nagharag yung trabaho ganina, di as binidikta ko, sige lang ka to. Uy, binidikta pa ako dira. Unsa ka kun bira sad, uy? Pamugas ko na dito, naghugason. Nes, just dada dira o, nasigira man nagitar-gitar, nagbutang man dira gitar-gitar. Na ako na pag kuno. Ang ganiha ram kay ko nilimpyo dara ako na. Tanawa ng sala dara. Ah, limpyohan na ako kamo dara. Ikaw nagigday, ikaw nagsigira kag cellphone dara. Aga ko maggitar-gitar mo ko. Sige na lang ako inyong palihokon. Dako niya nagod. Uy, mapagalit yung play si Arthur. Awa o, typing na o. Hindi mo dito ko kung gaso. Saan naman mo, uy? Si Arthur, kaya mong gibilaran niya, Arthur. Mubiharan na ni mo. At least na ako'y Arthur, ikaw, ah. Alala nang dagway, oroy, Arthur, ay mong mga nga na may ilong. Imong ganing mama, way pante. Pagnawa si mong mama, murag ikomot ang pungkol. Ada, pungkol daw. Imong mama, pungkol. Uy, pangilom oy, padaratan yung mama. Aw, pareha di ay. Ikaw ba? Ikaw? Kumuha dyan mga batasan. What? Run. Tapos sila ma, pambunan nito, mo mga batasan, gipuka ko dire, natugra ko dire. Laba po ka? Ah!